Karong umaabot nga ikatulong semana sa Pebrero, sugda na ang Sugbo Kahanas Program o ang pagbansay sa kahanas sa mga Sugboanon. Kini matud ni Technical Education and Skills Development Authority Regional Director Gamaliel Vicente Jr. Atol sa iyang pagbisita sa buhatan ni Gobernador Garcia kaniadtong Enero 31. Ania si Sheila Gravines alang sa detalye. Magsugod na karong buwana ang laing programa sa Kapitolyo, ang Sugbo Kahanas. Din adunay kapin sa 4,000 ka scholars ang makabenepisyo niini. Mao kini ang gitaho sa bag-ong Regional Director sa Technical Education and Skills Development Authority Contesda 7 nga usa ka Sugboanon, si Engineer Gamaliel Vicente Jr. Ato sa iyang courtesy call kang Gobernador Gwen Garcia niadtong Lunes, Enero 31. Gipaybaw ni Vicente si Gobernador Garcia nga sa ikaduha o ikatulong semana sa Pebrero magsugod na sila sa pagpatuman sa programa. Mauusab kini ang iyang gipahibaw ngadto sa mga bukal atol sa iyang pagtambong sa ilang session sa samang adlaw. We could do an orientation maybe second week sa February dindot diri pod sa atong diri sa Capitol, and the players would be of course si Go, ang atong mga schools nga mupanan sa Sugbo Kahanas, and ang atong board members. Ang TESDA mo ay partner agency sa Kapitolyo sa maong programa nga maoy nag-una sa tibuok nasod. Kini gipondohan sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo og 1.2 milyon ka pesos alang sa pagpatuman niini. Ang pondo iapod-apod sa tanang 7 ka mga distrito sa lalawigan. Apil usab ang mga buhatan sa Association of Barangay Councils Federation Cebu Province, Philippine Councilors League Cebu Chapter ug Sangguniang Kabataan Federation Cebu Province nga mga ex-officio sa Hunta Provincial. Sila ang mupili og mo-screen sa mga aplikante nga mauusab ang paagi nga gihimo sa laing programa sa Kapitolyo, ang Sugbo Negosyo. Adunay 27 ka technical vocational institutions kon TVIS ang nakigpartner sa Kapitolyo og TESDA alang sa pagbansay sa kwalipikadong mga Sugboanon sa lain-laing vocational courses sama sa masonry, plumbing, welding, pagpangluto, bartending, baking, organic cultural production, computer servicing, ug uban pa. Namugna ang Sugbo Kahanas tungod kay nakita ni Gobernador Garcia nga daghan kayo ang nangaapektuhan ang mga panginabuhian gumikan sa pandemya ug ilabi na ning ulahi ang epekto sa pagkusukuso sa Bagyong Odette niadtong Disyembre sa miaging tuig. Ang makabenepisyo sa programa kay walay bayaran bisag unsa kay ang Kapitolyo man ang mobayad niini. Makadawat usab sila og 160 pesos nga allowance matag adlaw hangtod mahuman ng ilang pagbansay-bansay. One-time allowance nga 500 pesos alang sa internet connection. Laing 500 pesos alang sa pagpalit og personal protective equipment kon PPE sama sa face mask, face shield ug alcohol. Ug ipaubos usab sila sa personal accident insurance sa Government Service Insurance System kon GSIS. Makadawat usab sila og starter toolkits inighuman sa ilang training nga ang Kapitolyo mismo ang nigahin og pondo. Sheila Gravines, Balita sa Sugbo.